Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Please subscribe the button below. Pakipindot sa notification bell for you to update my upcoming videos. Okay, alright. So, karon guys, atong hisgutan ang unang sakramento. Kung na subaybayan ninyo ako ang programa, unang yugto, ikaduhang yugto, naghisguta og sakramento. 7 ka mga sakramento. O karon, ang unang sakramento maong bunyag ug mao ni atong hisgutan karon. Unsa man kining sakramento sa bunyag ug nganong ang tao magpabunyag man o labi na sa tuwa mga Katoliko nga bata pa lang bunyagan. Mao na ang ato ang tukion karon sa ato ang ikatulong yugto sa atong programa. So atong isgutan ang sakramento sa bunyag, pulong atong mabasa diya sa Biblia ug unsa ning kahulugan sa pulong nga bunyag. But sa dili pa ta mohisgot sa unahan, tuguti ko sa gamay nga pasiuna, kasaysayan gamay sa ato ang bunyag, no? Unsa ni ang bunyag isip tradisyon natong mga Kristohanon o Katoliko. Mga igsoon, ang bunyag usa ka popular kaayo nga tradisyon o kanato mga Katoliko. Usa ka popular nga kinaiya isip usa ka dakong banay sa pagsuod o paghigugmaay o paghigugma nato sa mga kabataan. So padayon ta sa unahan. Karon atong tukiyon na pod ang pulong nga bunyag, no? Bunyag. Unsa may tinubdan sa pulong nga bunyag? Ang pulong bunyag nagagikan kini sa pulong Griego nga bapto or baptisan. Pasabot nagkahulugan kini pagtuslob o pag-unlod diha sa tubig. So sa unang kuan ang bunyag mo nang pagtuslob sa tubig, no? Binato si Juan, gibunyagan si Kristo sa tubig, ituslo. Pero karon sa mga nadagan ng panahon, nanay mga kausaban. Gani, doon na naman tayo tulo ka klase sa pagbunyag. Mga pagtuslob, pag-unlod na to sa tubig sa bunyagan, o pagbubo sa tubig, and sprinkling o pagbisibis. Sprinkling o water. Depende sa lugar kung asay mas galante available. So muna nagagikan ang pulong bunyag, paghugas. So ang sakramento sa bunyag, usa ka sakramento sa pagsaulog, pagpasiugda nga ang bata nga gibunyagan nagsugod na sa pag-ambit sa pagtuong Kristohanon. Diha labi na sa katilingban. So naglaom kita nga mutubo o ning bataan amo mahon diha sa Kristohanong pagtuo, nubanan sa mga ginikanan ninong ug ninang. So mao ni ang pagbunyag. Mo kay ang bunyag sama sa ingon pagtuslob man sa tubig, mao ang paghugas sa sala sa tao. So paghugas sa sala. So sa ato mga Katoliko, bata man bunyagan. Ang pangutana, doon na ba'y sala ang bata? Ay bata pa man, balo na ba ni mamakak? Mo istorya na ba din dili pa, di ba? So atong unsa man nga sala atong hugasan o limpyuhan diha. Katong sala nga panulundon, sala sa atong unang ginikanan nilaadan og iba. So mao na ang papason sa atuang sala diya sa pagbunyag, no? Paglimpyo sa sala. Nganong gikinahanglan man nato bunyagan ang bata? Sa Biblia mabasa nato diha sa Mateo 28:19-20. Nagaingon, bunyagan ninyo ang tanang tao aron sila maluwas. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. So kay ang pagbunyag mao ang pagluwas sa sala. So kung nisa nituota nga bata dili mabunyagan, kung mamatay ni siya nga walay bunyag, nituota nga dili siya maluwas. Kay ang kaluwasan mao lang pagbunyag. So munang pinaagi ni ana nga ato siyang bunyagan kay diha palangdaan maluwas na ang bata, no? Nga usahay
masipyatas pagtubag kay wa po ta kabalog asa dapitan ni mabasa pungwan. Kasagaran ginagamit na to sa Biblia about sa bunyag diya sa Mark 16:16 nagaingon nga bunyagi sangyawi sila sa mga maayong balita ang mutuog magpabunyag maluwas. So sa to pa ang ilang kuan mo na dagko ang ilahang bunyagan sa mga sikta kay ang giingon man sa Biblia sangyawi. So sangyawi sa sila ang mutuog magpabunyag mo'y maluwas. So ang bata dili pa man di pa man kasabot kung imong sangyawan. Pero walay dautan niya na sama sa kong ingon nga nito uban ang bata kung di mabunyagan di maluwas nan ingon man pud si Mateo 28:19-20 nga ang tanang tao bunyagan aron maluwas. So ay kog ingna nga ang baboy dili baktin ay kog ingna nga baktin dili baboy kay baktin man. Ay kog ingna ang bata dili tao kay bata man. So tao gyapon. Giingon si Biblia tanang tao para maluwas sila. So mo na atong mabasa po diha sa Biblia. Kung nganong nagkuan man punta nga bata bunyagan. Ito ta nga bata bunyagan kay diha sa Mateo 19:14 niingon si ang Ginoong Jesucristo. Let the children come to me and do not hinder them because the kingdom of God is belong to them. So ang gingarian sa Ginoo na belong sa mga bata. You cannot enter into the kingdom of God unless you become a child. So mo na giingon diha. So mo nang gitiga na to bililhon ang mga kabataan. Mo ni nga ang bunyag pod nagsugod dito sa panahon ni Juan. No, during sa panahon sa mga Israelita, nabatasan nila nga maghugas sila og mga kamot og tiil. Magligo nga nagatimaan sa ilahang tinguha nga maluwas sila sa kalagnon kahugawan sa kalagnon. Mo na ang ilahang Juan pagtuo sa unang panahon. Apan si Juan usab nagtudlo kanato nagpatino nga ang tao aron maluwas siya siyang kasalanan kinahanglan mutug-an siya siyang pagkamakasasala o muangkon siya siyang pagkamasasala. Mubiya siya sa iyang pagkamasasala aron ang ilang paghinulsol, pagbiya sa ilang mga sala makaangkon sila og kaluwasan. Mo na sama sa kong giingon sa unang yugto sa kong programa nga dunay sala nga dili mapasaylo katong sala nga dili nato ang kunon. So aron maluwas kita ang kuno nato atong pagkamakasala atong sala nga nabuhat ug mangayo kitag pasaylo sa Ginoo aron kita maluwas. So mao na. Diya sa kuan sa panahon ni Juan nagpabunyag si Kristo, di ba? Sa Jordan. Si Kristo nagpabunyag dili tungod kay nasa sala. Apan gusto lang niyang ipaabot nga moapil siya sa pundok sa mga makasasala tungod kay siya maoy mupasan sa responsibilidad sa atong mga sala. Siya mutubos kanato. Kaya ang atong kalag kumbaga napunsyap na, naprinda. So kay naprinda man kinahanglan lukaton. So ang mulukat niini mo ang tuang Ginoong Jesucristo. Diya sa Isaiah 53:4-5, no? So si Jesus midawat sa bunyag ni Juan aron pagtagna nga ugma damlag siya maluwas diha sa kamatayon. Agig pagbayad sa sala nga ato ang nabuhat. Nga diin si Kristo ang mo luwas kanato. Muna ang giingon diya sa John 1:36. Aniya na ang kordero sa Dios nga nagkakuha sa sala sa kalibutan. So niabot ang Ginoo para pagwala sa sala sa kalibutan. Tungod sa dagan sa panahon, ang pagsaulog sa bunyag gihimo na diha sa dagkong simbahan. Ilabi na during sa panahon ni Haring Constantino. Bisan pa man lahi ang porma sa paggamit sa pagbunyag, apan ang kahulugan nga gibuhat nato pinaagi sa mga simbolo nagapadayon gihapon. So wala na usab kini ang kahulugan sa atong bunyag. Kung nakita nga mga pagbunyag, diin ang bata pagabunyagan sa tubig. So nalay sama sa ingon na usab na lang sa una tuslo sa tubig, dagat limpyo pa mang sapa sa una, sapa tuslo ka ug dulpog sapa. Karon hugaw naman. Oh.
Kung asa ka nga lugar, o diri ka sa kwan, ato sa pa dito, di ba, puno basura. Dito slow ni mo dito, kita kag krino, kita ka Ginoo, wala. Kwan, basura ang nakita, o di ba? So muna practical taw sa karon, ang atong bunyag karon kasagaran sa simbahan, pagbubo na lang og tubig. Pero ang kahulugan niini wala na wala. Kahulugan mao ang pagwala sa sala o paglimpyo o paghimo nato isip mahimong sinugdanan sa pagiging Kristiyanos. Niadtong tuig 500 AD, ang ginikanan nga mga Kristiyanos mipadayag nga buot usab sila nga bunyagan ang mga anak o bata. Dinhi sa pagsugod sa pagbunyag, dinhi na nagsugod ang pagbunyag sa mga bata itong 500 AD kay sila nagpasalig bunyagan ang bata bisag wa pay buot pero sila mo garantiya kitang mga ginikanan mo garantor para kanila. So kumikir baga sa utang bitaw kung sahay di man ka ma-approve kung walay kumikir. So kailangan nato og kumikir. Kita mga ginikanan ninong-ninang mo garantiya nga kini bata bunyagi ni pader. Kay kini bata among paningkamutan nga budako ug mulambo nga mamahimong maayong Kristiyanos. Diha sa pagtulunan sa simbahan. O di ba? So muna ato ang mga garantiya. So diha sa pagsaulog sa bunyag, doon natay mga gigamit nga mga simbolo. Sama sa kong i-mention na nyaging mga programa nato nga kini usa ka sakramento. Ang sakramento mao'y timaan, simbolo, balaan, simbolo, sakramento, sacred, minto means simbolo, sign, o doon ay mga simbolo. Kay usay kita mga Katoliko, mga tanga-tanga pud bitata. Bulok-bulok usay, dugay kasabot. So karon masabta nato, dunay mga simbolo atong pagabuhaton, di ba? Kay usay bitaw o diya sa eskwela pa bitaw pa kanon o okay class get 1/4 sheet of paper. Say tanga-tanga pa yun. Share 1/4 share. O ing na naging 1/4. Muta na pag 1/4 di ba usay tanga ni mga Pilipino usahay. O di ba? Mo na nga kinahanglan nato dunay simbolo para mas masabta nato pag-ayo. Di ba? So unsa may mga simbolo nga atong makita diha sa kwan. Una, kaning tubig. Simbolo sa tubig. So dunay tubig nga gigamit sa masungingon mo ibubo muning timaan sa paghugas sa sala, pagwala sa sala. Na pagdawat nato diha sa Kristohanong banay o kang Kristo. Pagdawat nato kay Kristo. Sa masungingon nga ang tubig nga ganina gamito na ang bunyag o paglimpyo sa sala, so hugasan ta. Kung ang sinina bitaw nga puti kung hugaw na kinahanglan nimo labhan. So gamitan mo tubig. So hugasan, hugaw itong kamot, hugas tag tubig para malimpyo. So muna ay simbolo sa tubig. Ikaduha, doon ay lana. Lana, gigamit na nato, gigamit sa kuan, pare, dihog sa bata nga bunyagan, diin mo'y pag-ambit nato sa misyon ni Kristo. Sa may misyon ni Kristo, misyon sa pagsaksi, pag-alagad, ug pag-ampo ug pag-ila sa kabubuton sa Dios alang sa pagtukod sa gingharian niya. Diin naghari ang kamatuoran, kaangayan, gugma, kalinaw ug kalipay. Mao na ang simbolo sa lana. Katulo, kaning puti nga panapton nga isulob niya sa bata. Puti nga panapton timaan sa pagbag-o. Nabag-o na ang atong kinabuhi diha kay Kristo. So sa masungingon gina ang puting panapton simbolo sa kaputli bag-o na. So muna isuot mo, suot kay sinang puti na laban na. Puti na kayo. Pero mudagan ang panahon imo nang suoton, mahugaw na siya. So kung mahugaw, kailangan na po imong labhan. Di ba? So ina na po nato kinabuhi. Human ka mabunyagan, limpyo na, pero sa ngadto-ngadto nimong paglawig, mahugawan kini. So kinahanglan labhan pag-usap. Unsa naman pong sakramento atong dawaton? Mao na ang sakramento sa kumpisal. Sakramento sa kumpisal, confirmation. Para
malimpyuhan na punta. Muna ato ang sunod nga dawaton. Ika-upat nga simbolo o ang kandila. So siyempre ang kandila timaan sa pagpadayag sa atong pagtuo kang Kristo, timaan sa kahayag. Kung mubren out ito, ngit-ngit, kinahanglan tag kandila para hayag. So mo na simbolo sa kandila. Ang kahayag sa tibuok kalibutan mao si Kristo. Muna ang kandila nagsimbolo sa kahayag. So mo ni mga simbolo nga atong gigamit para mas masabtan nato kung sa ning bunyag. Sama sa kong giingon sa unahan, ang bunyag mo paghugas sa sala, pagpapa sa sala, o pagsugod nato nga mamahimong usa ka Kristiyano sa katilingban. So mao ni siya kay surrendering of our sin to God. Mo na siya diha sa kwan. Kay diha bitaw sa Acts of the Apostles 2:38 ginaingon nga repent and be baptized matag usa kaninyo sa ngalan ni Kristo para kamo maluwas. Kaya sayloon mo sa inyo mga sala, di ba? Pag hinulsol kamo og pagpabunyag aron kamo malimpyo. Muna, limpyuhan mo sa sala, muna paglimpyo sa sala. Ato na pong isgutan karon ang mga katungdanan sa ginikanan o maninoy o maninay. Maninay, no? Diya sa kasulugan sa pagbunyag, ang mga ginikanan mismo mao'y mo garantiya, muhatag, sama sa gingon ganina, mo deklara sa ilang pagtuo, na kining bataa mo tubo ni, mo lambo, nga mahimong mayong Kristiyanos, sila ang muumol. Aning bata nga mahimong nga magkinabuhi dia kay Kristo. Sila ang mo garantiya. Unay kuan sa ginikanan. Sila ang magtudlo pinaagi sa pulong ug sa buhat nga gihatag gipadayag ni Kristo kanato. Maghatag sila og kinabuhi panag-ingnan isip usa ka mayong Kristiyanos. Sila pod magtudlo nga mahimong aktibo diha sa lihok ug pag-apil-apil sa kinabuhing Kristohanon diya sa katilingban. So ang mga ninong ug ninang mo ni sila magsilbing representante sa simbahan o sa Kristohanong katilingban. Ang ilang katungdanan maong paghinumdum kanunay sa mga ginikanan sa ilang responsibilidad ngadto sa bata. Katungod usab nila ang pagtambag o pagtabang sa mga ginikanan diha sa pag-umol o pag-amuma nga magdako kining bataa ngadto sa usa ka hingkod ug hamtong nga Kristiyanos. So responsibilidad usab sa ginikanan ang mga ninong-ninang nga mudako kining bata nga mahimong Kristiyanos in behalf sa ilahang ginikanan. So mo nay katungdanan pud nila. So ban bitaw sa maning mga ninong-ninang o ikaduhang ginikanan, Pader, ikaduhang ginikanan sa Juan. Oo, ikaduhang ginikanan, mamatay si Marie, mamatay si Pari, ikaw puli. O, di ba? Ikaduhang ginikanan man. Usay, dili kayo na to ni masabtan mo na nga. Ang ilang responsibilidad, ikaduhang ginikanan sa pagmatuto sa bata nga mamudako o mamahimong maayong Kristiyanos. So, doon na po'y hagit ka na to, humanta mabunyagan. So, doon na'y hagit. So, may hagit sa atua, pagdawat na to sa sakramento sa bunyag. Ang hagit mao ang pagpuyo sa usa ka kinabuhi sa pagtuo nga gipadayag diha sa pagka maampuon. Mampuon nga mulambo pinaagi diha sa pagampo sa simbahan. Kaduha, pagkamampuon, masaksihon sa kamatuoran dili sa mga bakak ha. Kamatuoran nga gibuhat ni Kristo. Pagkamaalagaron, maalagaron mo alagad sa mga tao, dili ikaw alagaran. Sama nga si Kristo ni anis kalibutan, wala siya ni anhi aron alagaran kundi mo alagad sa tao. So mao na ang hagit kanato nga usa ka binunyagan, no? Hagit kanato mo ingon ako pagampo, pagmasaksihon sa kamatuoran, maalagaron mo alagad sa mga tao. Alagad sa katawan, dili kita alagaran. Ug sa katapusan, gikan ning bag-ong kinabuhi, gikan kanabunyagan diha kang Kristo
ang pagkahiusa sa iyang lawas nga mao ang simbahan. Ang bunyag mao ang epektibo nga simbolo sa atong pag-ambit sa Dios nung kinabuhi. Kita nahimong bag-ong binuhat na ni Kristo. Diha sa 2 Corinthians 5:17. Nakaambit sa Dios nung kinaiya. 2 Peter 1:4. Dili na mga binuhat lang apan mga anak na kita sa Dios. Kay nahimo naman kitang sakop sa Kristohanong banay. Nahimo na tang anak ni Kristo. Nagluwas kanato sa ato ang kasalanan. Diha sa Espiritu Santo kinsa nga nagapuyo dinhi uban kanato. Mao ni siya ang bunyag.